mga sala sa mga amigo katong pasod dito ba. Grabe ko mga sala sa ulo Murag akong kinabuhi lagi murag mabambang ba. Grabe ka pahit na kuha na pag ko mga kumasa ko kinabuhi sa mga love life. Grabe kayo dili makaya ba. Pag maging karon amigo ang tamigo karon 2023 ba makahimo sila mo sa mga sala o grabe pasod ang kinabuhi. Ako gamigo, 5 years ako amigo. Botang mata amigo. So, ayos sa amigo. Naman, kung saan ka 5 years? Almost 5 years ka? Almost 5 years. Kasayo ba sa 5 years na imo nagkaubag-kauba niya? Lagi amigo. Pero, ibota ko ang amigo. Para mapalan siya. Pero tapos, nagbulag mo? Nagbulag Ano ka, buuan mo, naunsa naman tayo ng relasyon na? Sakit lagi amigo, pero, amigo, ako bang amigo. Yan po ko talaga, kamupuan ba ka? Nakabubo amigo. Nakabuo lang. Hinulsol na imuhang ikaw galing sa ginoo, amigo. Pag hinulsol ta, sa ginoo kaya ginoo rin makaluwas sa tuwa ka. Amen amigo. Amen. Tapos, ayaw ka balak ka. Kagong nawala man sa karon na maabot siguro ng mga yun. Siguro dili siya deserve sa imo ha. Munang ato ni ampo sa ginoo ang ato ang kagalingon. Punta amigo na amigo. Deserve sa kong. Uy, amigo. Ang imo lang mo ato ni Migo. Mangita na lang kaglain na deserve sa imo kay 5 years mo. Tapos pag gumanulan, iya di kang gibiyaan. Grabe sakita mo nga amigo. Ako amigo, wala ko niya gibiyaan. Pero iya kong gidungagan. Ano ako amigo ko. Sakit sa kong isip ko, sa kong dugan mo nang karon kailangan ko maghinulusugod sa ginoo. Munang ato ang serious to sa sarili. Muna ikaw ayaw ka walang paglaom. Oh, Hindi mo dagwag amigo. Hindi ko ba dagwag amigo. ayun ya. Ala naman wala ang paglaom. Kaya suraan mo. Daghan pag mga babae nga mo sa mo. Iyampo og ihinulso na ang imo ang galing. Dapat maghinulso kita sa mga sala na unta. Ang ato ang kagalingon at dili na mapresa na itong laging tuig. Kaya di mo na watang labis di mo na waton. Dili kay dapat na pagkuan ka. Kumbaga imo ko kung imo kagalingon. Pangita, kubay sa palibot. Kasi magkakapat gusto ka. Na ako 5% nga babae dito. Gusto ka. Pwede amigo sa sinabot na bilog amigo. 5% lang. 5%. Oo. Sama, kira mo. Ay no. Ang kanang kuan. 5% basta ka before sweldo nimo before sa imong sweldo nga 5 days below 5%. Pero 5 days above sa imong sweldo ay 10% na. Maman kayo mga disip man. Diba? Kaya sa mo. Sige amigo. Jesus na lang mo na ikaw ba doon ibiyaan din ka pag once kina mag-offer si mo tapos dapat ka mo ang sa kataon ayaw i-decline na siya i-decline sa imong kagaling nga dili ko kay love siya siya rin ginakuha bisan pag libre na siya bisan 1% o 2% para siyang nagigisuan muna karon do maghinulsulta sa mga sala patang atong kinabuhi dili maparehato ang atong naging tuig pagkuhan to ang kagalingon ni Go ayaw pag walang paglaon ako nakayag ka extra masiling makayag ka kumagado sa mo diba? Oh yan po. Ang bawat sige nung sa totoo ko yun so ayaw pag walag paglaom kung 5 years mo si mong uyab taga-agag much better siya na mahimo og 10 years na pagiging kamugin mo asumo nang ayaw ka walag paglaom may iampo lang imong sarili og sa imong kagalingon niya makakataka kaya ang ginoo mo pwede sa ito lang